Mangayo og hustisya ang 19 anyos nga inahan sa Lapu-Lapu City tungod sa kamatayon sa bag-ong gihimugso nga baby boy. Gibasol niya nga wa sila klaruhi og istorya sa mga midwife sa birthing center nga layo pa di ay kuno ang doktor aron unta makabalhin sila og ospital. Ang kumpletong detalye atong sayran sa live report ni Luan Merondina. May Ses, ikaduhang apo ug labing unang batang lalaki unta sa pamilyang Bosyo. Apan tungod sa hitabo, grabe karon ang gibating kasub-anan sa pamilya. Niadtong Miyerkules sa kadlawon, December 10, nagbati ang 19 anyos nga si Fresha May Bosyo nga na-admit sa usa ka birthing center sa Lapu-Lapu City. Kagahapon, December 11, sa alas 2:37 sa kadlawon, nag-8 cm na ang iyang puwerta. Busag gitabang na siya sa mga midwife sa birthing center sa pagpanganak. Apan matud ni Fresha, tungod sa kakapoy na niya human sa duha ka adlaw nga pag-labor. Siya na mismo ang nihangyo sa mga midwife nga magpatastas na lang siya aron makagawas na ang iyang anak. Ako na ginihangyo nga Miss Doc, pwede gisian na lang ko. Pero wala gihapon. Niingon ra mga midwife nga dili daw sila magisi kay wala lagi si Doc. Si Doc ra daw ang makadesisyon. Nag 9 cm na lang sige tag ang kuan mao ra gyapon rason. Nganong di na lang sila magdesisyon doktor kay sige magtawag. Nga dalan na lang na ninyo sa kuan kay doon man ang karahay. Kay dili makuan. Galisod akong anak. Matud ni Fresha, dihang 7 months pa lang ang iyang tiyan, nagpakisusi na sila sa naasoing birthing center. Nang inquire pa ko niingon na wala man sila giingon nga dili pud mo gisi ang midwife dito. Ang sultira nila nga dili ra sila mo CS in case ma-CS ko adto daw ko nila sa doktor sa karahay. Sukad nagsabak si Fresha, himsug siya ug ang iyang baby boy nga gisabak. Og kumpleto kini sa prenatal. Gani may heartbeat pa kini samtang naglabor siya. Apan tungod kay matud pa na ung-ung og dugay sa iyang puwerta ang bata, hinungdan nga nakabsan kini sa kinabuhi. Base sa death certificate, fetal asphyxia ang hinungdan sa kamatayon niini. Matud sa apuhan sa bata, gipadawon pa sila ang daan og 8,000 pesos isip doctor's fee. Apan naabot ang doktor dihang nakagawas na ang bata o gisuwayan na og revive. Ihatag din sa 8,000 kay gadahom mi nga naay doktor. Nya nga naman nga kung kanus orasan man day maring doktor siya nga dili man na sila mo watch labor ang doktor ma'am ana ang midwife. Di gakuan ang pud mi kay siyempre lapon ang balaod. Kaganiha, nakagawas na sa birthing center si Fresha. Ang unta usa ka malipayong pagpamauli nila sa ilang panimay, dala ang ilang baby boy na himong masulubon. Gihaya na karon si baby boy sa ilang panimay sa Barangay Look. Hustisya ang akong panawagan unta nga wala na ibang mabiktima pa ni mga kuan. Ngun ani nga sitwasyon. Kung di nila kaya nga kuan, di nila kaya nga magpaanak og first baby, balibad na lang sila. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuhang habig sa doktor nga nagpaanak ang Fresha apan wa kini didto sa birthing center. Samtang ang tag-iya sa birthing center nga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak sa telepono, mipasabot nga samtang gitahod niya ang trabaho sa mga sakop sa media. Unta ang reklamo sa pamilya, idirekta ngadto sa doktor o sa legal nga paagi ug dili na ipaagi sa media. Ses, matud sa pamilyang Bosyo, giuli man sa doktor ang 8,000 pesos nga doctor's fee. Kaganihang buntag dihang na-discharge sa birthing center si Fresha. Apan buot gihapon nilang mangayo og hustisya sa nadangatan sa bata. Ses? Dagang salamat, Luan Merondina.